Pakisabat alang sa tanan og welcome sa ato ang takna sa pagtuon. Mao na sab ni ang panahon mga higala ug mga kaigsoonan diin atong subayon ang atong leksyon ni ining simanaha ug atong hagpaton ang tanan ng mga puntos nga makatabang nato sa atong pagtubo Kristohanon ug sa atong relasyon sa atong isig katawo. Nining panahon na kauban nato ang atong duha ka mga magbubuhat dinhi sa South Philippine Union Conference. Ni Adinhe ang ato ang Hope Channel Manager in the person of Brother Janster Kalibod. Og ang atong kasagaran nga kauban dinhi nga mao si Ma'am Pinky Gulfan ang ato ang First Lady sa South Philippine Union Conference og nagadala sa atong departamento alang sa mga kababayenan. Atong sugdan kining diskusyon mga kaigsoonan pinaagis pag-ampo atong hangyoon si Ma'am Pinky. O Diyos na mga balaan. Apo ikong gipasalamatan nga kami imong gitugutan nga makadangat ta usab og lain nga kahigayunan sa pagtuon sa imong pulong. Hinapaunta nga imong balang espiritu magagiya kanamo og maingon man usab sa tanan nga nagahimo sa pagpamati og pagtan-aw ning takna sa pagtuon. Daghang salamat o Dios sa imong saad nga ikaw magatubag sa among mga paghangyo kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mga kaigsoonan, paspas kaayo ang dagan sa atong panahon o wala kita kabantay nga ni Andi Aita sa ika-napulo kasimana sa ato ang first quarter of 2017 diin ang atong leksyon na sentro dinha sa balaang espiritu. O ang atong pagtuon karon mga kaigsoonan, kining mahitungod sa balaang espiritu sa pulong og sa pag-ampo no usa kanindot kayong topiko diin atong masayran ang bahin sa balaang espiritu unsa man ang iyahang dynamics no ingon nga usas persona sa pagka-Dios dinha sa pulong sa Dios og dinha sa pag-ampo. Aron atong masugdan kining panagkukabildo mga kaigsoonan atong hangyoon ang atong kauban dinhi nga si Ma'am Pinky nga iyahang basahon ang ato ang bersikulong sag-ulohon nga makita sa Roma Kapitulo 8 mga bersikulo 26 og 27. Og sa maong pagkaagi ang espiritu nagatabang usab sa atong mga kaluyahon kay kita dili mahibalong moampo ingon nga atong gikinahanglan apan ang espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Og ang nagasusi sa mga kasing-kasing nakaila sa hunahuna sa espiritu kay siya nagapangamuyo alang sa mga balaan sumala sa kabubuton sa Diyos. Okay no. Salamat kayo sa maong pagbasa og atong nadunggan higala mga kaigsoonan nga ang balaang espiritu dako kaayo ang iyahang buluhaton aron nga ang atong mga pag-ampo mahimong mabulukon og mahimo nga kahimutan atubangan sa Ginoo. Moram ko na importante nga ang atong pag-ampo Jans no. Kanang sa atubangan sa Ginoo bisan siguro og wrong grammar ang atong mga pinulungan ang ato ang sentence construction nagkabali-bali pero sa diha nga ang maong pag-ampo na hanigan kini og natabangan kini sa pagministeryo sa balaang espiritu atong makuha og atong maambitan ang pagtubag niya ng ang mga pag-ampo. Pero strict kung may pagsubay aning giingon bitaw sa itong bersikulong sag-ulohon nga kung wala ang balaang espiritu dili ta katong first line daw ma'am sa verse 26 palihog ko nga ang pag-ampo mga higala mga kaigsoonan bali gibilin kining tudlo ni Ginoong Hesukristo sa iyahang personal nga ministry no diri sa kalibutan iyahan natang gitudloan nga inig-ampo ninyo address your prayer to the Father, unya humaniana, mangayo mo, og sa katapusan sino pag-ampo, pangayoon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. So murag doon natin gitawag nga prayer formula mga higala nga, naana din ha ang inunta sequence sa atong, sa ato ang mga pag-ampo. Pero nining bahina, medyo ko na natandog o gamay nga, sa makadaghan di ay, ang atong mga pag-ampo dili husto. Gawas nga ang balaang espiritu. Pali kung basa otro gani, ma'am. Sa maong pagkaagi ang espiritu nagatabang usab sa atong okay. Mga kaluyahon. Kay kita dili mahibalong mo ampo ingon nga atong ikinanglan apan ang espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato.
dili kay balong mo ampo o sa bay mo ipasulat gipakita diri daan pagsugod pa lang daan sa text. Oo. In the same way gipakita sa Dios sa tuwa nga ang tao gid ay mahuyang. Mahuyang. Maluya. Oh, oh. Kunya dili ka balong mo ampo. Dili ka balong mo ampo. That will show us na gikinahanglan kita balang espiritu nga maligon ta sa tong kahuyang ug makamao ta mo ampo. Kuan pastor ba kanang kay ano ba man ato nga pagampo mao ang pakigistorya nga to sa Dios. So sa panahon na si Ginoong Hesus bitaw ko ban siya mga disipulo maski ang iyang matinunan nangutana usao ang pagampo. So outright tong pagtubag ni Ginoong Hesus nga kung magampo mo nga to sa Dios nga mahan naa siya pattern ba structure. So kung wala ang balang espiritu nga maoy magapadayon niya ng pagtudlo, wala sakto ginigingon din niya nga wa gi mahimo ang tao magampo man tingali siya kakalandrakas lang. Now, concern ko adtong gisulti nimo ma'am nga ang iyahang mga tinun-an nangutana gyud niya nagpatudlo gyud unsaon pagampo. Now sa ilang mga konteks sa una kana bitawang gitawag strict formality sa prayer. O ilaha ginanggi emphasize nga kung dili gid mo strictly makafollow ani nga format sa pagampo, dili gid mo dunggon. Muto nga Jesus Christ duna siya gitawag spontaneous nga pagtudlo. Iyahang gitagaan og outline. Pero I believe nga kung musami-sami taana nga outline, pananglitan ng atong ang atong mga hand ay dili gyud exactly kung sa term paper pa nga dili gid bitaw mo follow gyud sa intention, sa iyahang content. Sa flow. Sa flow. Dili kay ko mutuo nga ang Dios dili mutubag, no? Ang ako lang gikanindutan kay humanta matuloy sa pag-ampo ug atong nabantayan nga huyang gyud ay kay ta og di gito makasunod niya ang balaang espiritu. Pero istrikto ko concern ko gamay kong dili ba gyud ta ka mao mo ampo o dili lang ta ka mao mangayo kung unsay sakto nga pangayoon. So dinha ang atong concern gamay unsa kay atong kasultian. Sa akong kasultian na pastor no, kung wala gyud kanang absolutely no Holy Spirit, dili gyud ang tao kamao mo ampo. Dili siya kamao mo communicate sa Ginoo. Kada fact nga without the Holy Spirit, walay mahimo gyud ang tao. So dakong gyud kahimuan ang gahom sa balang espiritu nga maoy magiya nato unsa bay atong maayo o kanang inampuan nga kahimutan sa Ginoo uyon sa iyang kabuputon. Nasabtan ako sa lesson ng Holy Spirit mao siya na himong main ingredient bitaw sa atong pag-ampo. Main and major ingredient. No matter how wrong your grammar is, no matter unsa nga klase imong pag-ampo, kumuluhod ka ba, mutindog ka ba, nabalibang imong mga sentence, but kung naa ang Holy Spirit kagagiya sa imo sa imong pag-ampo, that makes your prayer right. Okay. So salamat kay ano kay daghabi tag mga tao makita nga nagampo. Unya sa tinuod lang dili man tagahukom aning mga tawo na. Pero naaputay gamay nga kahangawa ba nga unsa man kay no? Na kun atong basihan ang mao nga lingguwahe nga ang balaang espiritu mao man gyud siya ang ahente no. Gi-mention ni Janster nga main ingredient no sa atong mga prayers. Sato pa nga kung naay mga pag-ampo mga kaigsunan no without the influence of the Holy Spirit tawagon ta na nga mga sulti na sa salimuang salimuang karabang walay tumong walay sulod no walay direction kay ang atong leksyon nagmention nga bisan gani usahay sa atong matawag nga murag healthy prayers ma'am panalitan natay giampo nga masakiton panalitan mahimo gihapon na mga higal lang a sort of a selfish prayer. Kung ang imong prime motibo, gusto ka nga maayo siya, kay mingaon ka niya. Panalitan, dili ka mingaon. No? Panalitan, okay ra ang imong life kung wala itong mga tao. So ito pa, imong... Hindi mo yampo. Hindi na lang mo yampo. Now, with respect to kining buluhaton sa Ginoo, nag-ingon ang atong leksyon nga, kung mag-ampo kuno tao kalampusan sa buluhaton sa Ginoo, unya naakay kanang major role sa maong buluhaton like ikaw baka ang presidente sa conference kaapo ka nga ang maong buluhaton magmalampuson ikaw may organizer tingali tungod kay naakay participation or ikaw baka ang financier pero dobi kung wala kay major role din ha dili baka presidente dili baka ka sponsor o wala kay gihimo
sa to pang dili na lang kamo ampo kay wala may personal nga achievement nga maabot sa imo ha. In some way pastor no usually prayers mo nga akong observeran ginato bisag ako personally. Ay, usually prayers na to selfish kay murag nigawas na siya nga pag-ampo tungod kinatay gi kinahanglan na na benepisyo ba kung nga gi-expect nga mahitabo bitaw like sakto yung ingon like kung ikaw organizer di syempre maampo gi ko ani kay lugi ko ani or dili ni successful kulbaan ko madaot ang record or mamatay ni akong giampo nga pasyente mamingawon ko ako ning hinigugma sa kinabuhi mo nga diha mugawas ang atong prayers. Oh, so kasagaran gyud diyan kanang ampo gyud murag mahulog ta nga self-centered kay sa akong nobserbahan adindi naman ta pero bless my father, bless my mother, bless my children. Murag nalimtan na to ang pag-ampo alang sa uban. Oh, mo na nga murag mo na gipadasig pasok kumahi mo pa lang nate intercessory prayer. Okay. So, napagyod oh, panalitan naay tawo nga atong giampo kay ang iyang kinabuhi medyo topsy-turvy. Nga gusto ta nga mas straight iyang kinabuhi no, sama sa atong minalas kinabuhi nga wala pa gidin taon sa pag-alagad ato nang ginaampo. Pero at the back of our minds tungod siguro kay gipuol na ta kanang gikapoy na ta ingon nga asawa battered ka kay ang imong bana inunta naaniya ang tanan nga bisyos kinabuhi or silingan nga o silingan nga sabaan nga kada mahubog magsinggit-singgit mangitag-away. Imong giampo dili tungod nga gusto nimo nga ang Dios mag-usab sa iyang kinabuhi pero for your own convenience. So dili mga kaisunan no, dili baya puta makabaso ani Ma'am Pinky kay sa pagtudlo magud po ni Jesus Christ sa pag-ampo. I am not blaming Jesus Christ ha. Kaya naa magud po dito nga give us this day our daily bread, di ba? So as kinsa man ang benepisyo, wa man ko moingon nga taga ito akong mga silingan og delivery do, kita magin mismo. Pero ang atong nalimtan kanang giingon sa prayer nga for thine is the kingdom and your will be done. So sa Holy Spirit's nga klase sa pag-ampo mga kaigsoonan, nagtabang siya nga ang atong mga pag-ampo should be centered on the fact nga kung unsay buhaton sa Dios sumala sa atong hangyo, siya gyud mao'y matuman. Dili ang atong personal nga mga agenda. Ganahan di ako aning atong acronym sa ACTS prayer. Kay kaning A stands for adoration, pagdayeg sa Ginoo. Unya ang C stands for confession, pag sugid sa atong mga sala. Kay kung magsigitag pangayo nya daghan po tag sala, di ba? Usa man as kondisyon nga di pud na tubagon sa Ginoo atong mga pag-ampo, kay mamanay babag. Unya ang T pagpasalamat sa Ginoo. Kaya usahay makalimot na pagpasalamat ba sa mga ginagmay nga mga panalangin sa Ginoo nga usahay makaingon ta nga murag natural na siya maabot sa tong kinabuhi. So kana nga acronym og ang kanang S nga kung patuyang ka dihag unsa imong pangayoon alang pag-ampo sa imong kawilingon o para sa uban, mas may pod ni nga walay limit ni. Pero sa akong nasabtan, kining S, that stands for supplication, mas maayong una atong paanon nga kanang secret po sa word nga you. Di ba? Okay. Nga naman, ang others kung atong mauna, dili self-centered ang atong prayer. Napoy sa acronym nga akong na-learn kay Dr. Garilba, kanang pray. Nga ang P is praise. Then ang R is repentance. Then ang diha ang A, diha na kamangayo. Then sa Y, yield. Murag, Lord, mao na to tanan. Butang ni mo sa iyang kamot. Pero di na to kalimtan gyud ang balaang espiritu. Kay kanang bisag unsa pa na mga acronym, ma-acts pa, nagma-pray pa na siya, without the Holy Spirit, dili gid siya sakto ang pag-ampo. Kung ambi nimo kanang naamon tay mga gina mga acronyms no, pero usually iligluhod na to say dito lang ito pangayo ba. Ako I have been praying for di lang tayo magsulti pila nakakatuiga no kay sukad sa itong pagkabata pero hangtod karon mao gina akong kaluyahon mga kagisunan nga pagluhod na ko dito gid pangayo dito pangayo. Kung sa tawhanon pa nga mga ginikanan maulaw po siguro ta no nga kada abot na to sa itong balay inay nga siguro mo bless pa kasi mo amin pa ka o mugakos pa kasi mong amahan o mangayo pa ka kagkatahuran, kada uli dito na lang yung kagpangayo. So mga kaisunan, ato ning gidalang nga mga puntos tungod kay atong gi-acknowledge nga kung in kaso mainsakto naman ang atong pag-ampo, because I recognize no, once and for all nga
sa makadaghan dili gyud insakto akong pag-ampo. In kaso may insakto man na, dili na tungod nimo. Dili na tungod nako. Tungod na sa pagtabang sa balang espiritu. Mm-hmm. Ang atong titik sa makaisunan, grabe kayo. Ang balang espiritu nag kadapitang groaning, no? Agulo. Nag-agulo sa tupa. Sa mga ginagmayng agulo. Oh, ang iyang pagtabang na to, dili basta-basta. Kanamagong pulong agulo, kanang meaning the Holy Spirit is agonizing, no? Mm-hmm. On his part nga, yung taon ka ng inyong mga prayer, sakto-sakto hapunan ninyo, maulaw po ta sa Diyos Amahan nga, niabot yung taon na dito nga, kung baga, kung sa term paper pa, nauna ang conclusion, naulahi ang introduction. Mm-hmm. So siya na mga kaingsunan, pero malipay ta nga atong leksyon, pinaagi sa pulong sa Diyos, nag-provide po doon, at least, mga pamaagi sa pag-ampo, like, mangayo. Mm. Okay. Pero lain po kayo, Pastor, nga, sa imong pagluhod, diretso ka pangayo. Huwag ka ganit, adresokin sa imong istoryahan, although makasabot ta, nga nga itong giampuan ang Ginoo. Pero tungod kay, anay yung kumustik sa the Lord's Prayer, nga gitudlo ni Ginoo Jesus, nga kung muampo ka, i-address yun mo to someone, nga my Father in Heaven. Mm-mm. Eh kung mabatian pa lang ka, my Father in on earth, unsa ba na siya, si Satanas, si imong giampuan ana. So ang ako mo ti pasabot, kung magampo na malang ta ato yung i-address og somebody, kay para ra gud anang anak kano nya mo yung kasa na amahan mo yung kang miscave ato kas amahan mo ngayo are kas inahan mo express ang amahan dili malipay. Ganahanan ako sa text bitaw kaning giingon dire nga ang groan sa Holy Spirit nga words cannot express. Ako na sabtan ana nga murag it doesn't matter kung unsang words. I mean, words are not important. Oh, ang grammatical construction. You can pray without words, maybe. But but the leading of your Holy, of the Holy Spirit, your personal connection sa Ginoo nga bisag wala kay gilutok. Bisag maghilom ka lang kay sa honor lang ng mga amang. Ng mga amang, mag-ampo mong gina sila, pero di man takabate, kaya amang lagi. Yeah, meaning, bisag walay pulong nga maka-express ba? Mm-hmm. Walay pulong nga magamit nimo to express, meaning, ang pag-lead sa Holy Spirit sa imo, bisan siyang ginagmay presence o pag-agulo sa imong kinabuhi, that makes your prayer right, without even expressing any words. Mm-hmm. Now, kining balik-balik ka na ito ng pangayo, no? Moram ko niya ang formula like ABC of prayer man eh, no? Ask, believe, then claim. Bisan pa siguro og dili ta sultian nga mangayo, niya na ginato na yung pagkahingayo, no? Ang problema lang, atong gipangayo ang sayop ng mga butang. Oh yeah. Ha, di ba? Ang pagpangayo ang makigisunan per se, wala na siya problema. Ang problema, ngano nga ang balang espiritu gikinahanglan dinha sa ato ang bahin sa pagpangayo tungod kay usually atong gipangayo ang sayop ng mga butang. Muna nga sa atong mga pagampo, usually ningon magita nga ang imong pagbuot mo'y matuman. Ako ung gipakapina na sa ako ang mga prayers, mga higala, mga kaisunan nga, kung nangayo mi sa sayop ng mga butang, palihog mo ihatag ang makaayo ka na mo. Kaya ako magunang nakuan dyan, ako magunang nakita nga, kita nga mga tao, mura tagag may bata, bitaw. Agagag bata, kita na sa kutsilyo. Oh, mga ayaw mo na kutsilyo, 2 years old, 3 years old nga bata. Ang suway po. Oh, so kanang mga buta nga, kung ihatag na sa amahan, disgrasya ang bata. Oh, disgrasya. So may maayo na lang nga, niining relasyon na to sa balang espiritu, sa atong pagpangayo, naa siya din ha, kaya nga naman, to make the wrong things nga atong gi not to make the wrong things correct, no, but to teach us to ask for the right thing. Panalitan ka na magbiyahe, unsa may dapat mag-apo ta ka na magbiyahe? Panalipdan mo magina na personal selfish desires ba na? Pero natural man tiyan na, Pastor, kay ang imong okasyon sa imong pag-ampo nangayo kag protection sa Ginoo. Pero na nakadiskubre ko sa ginagmay na to nga pagpakig-uban sa Dios ug sa balang espiritu nga dili lang pud kay ikaw nga sakyanan, like vehicle A. Ampo ka nga kana na pud imong vehicle, imong giampo. Tanan kumay mo. So ang mahitabo din ha, atong giampo tong nagsunod na to, kay mo motimo bangga pud nato kung dito mapalpak to iyang brake. Atong giampo to atong mga kasugat, kay mo ra man pud to mga tawhana ang moigo nato in kaso nga malipat to ug ang tanan nga nagluwan sa maong mga sakyanan. Na karong Pastor, sa imong pag-ampo nga imong gidirekta sa amahan, posible bang makabaton ka sa tubag sa imong ampo?
bisag nang balang espiritu mawa kay pagtuo. Faith, I think it's the ingredient of prayer as well. Kay ang pagtubag sa Ginoo manggod ga depende po sa atong mga pagtuo. Then ang akong na learn sa lesson usapod aning love daw, it's the bottom line of all our prayers. Mao gina siya because ang gitanaw sa Ginoo manggod ang atuang kayuhan, ang iyang gugma sa atoa. Mao na iyang ginatanaw nga nahigugma mo ko aning anak ni di na ko nito bago na iyang pagampo ani lahi nga tubag akong ihatag. No akong itubag karon kay tungod kay gihigugma na ko aning anak, bisag moingon ka nga Lord protektahay ko sa akong pagbiyahe, pero aduna siya nakita nimo nga in the future mag cancer day ka. Okay. I-disgrace siya kaniya ron. No. Gi-allow niya. Okay. Oh. So, ang mga pag-ampo, makaiso na, no, this remains a mystery, no? Kining atong pagpakigampo nga doon sa Ginoo. Kay, sa atong manggong pag-ingon nga, atong pangayoon, uban ang pagtuo. Ang pagtuo din na sa kong nasabdan, dili pagtuo nga ang imong gipangayo, matubag. Yes, good. Ito pa nga, ang pagtuo din na ang makaisunan, covers everything, which means nga, you give to God the blanket authority. Kung unsa iyang itubag sa imong pag-ampo, nagtuo ka nga, Ginoo, nanana sa imong kamot. Kung moingon ka nga, di ko kapasar karon, dawaton ko na. Kung moingon ka nga, makapasar ko karon, dawaton ko na. So ito pa makaisunan nga, imong gisurrender ang tanan nga doon sa Dios, and that is a type of prayer for me, no, and I believe, nga giaprobahan sa balang espiritu. Kaya nga naman, wala man kay personal nga benepisyo o agenda nga gihuna-huna. Imurang gihatag ang tanan nga doon sa Ginoo. Di mong good pastor. Ang Ginoo, grabe good kayo niya kaayo. Kay human ani tanan nga itong katunan nga nang balang espiritu nga mo nag-guide gid nato. May saad mong good food ang Ginoo. Nga okay. Kung mahimo, yawihanan lang ba? Iguran ni mo na siya yawihanan aron mabukas ng pultahana, magawas ang mga tubag sa imong pag-ampo. Ang ako tuba nga, kanang giingon sa balang kasulatan diri nga bisan pag-usaon namo og ampo og giyas balang espiritu pero nakay tinago ang sala di gid napuduga tubagon ang ampo. So tingali, no, ang pinakamaayong dili kay tingali. Gusto nako nga iklaro nga ang pinakamaayo natong buhaton makaigsunan ato giyong iampo nga ma-ready ta alang sa pagpuyo sa balang espiritu. Now ang sa mga nabasahan ako nga mga literature nagingon dito, let's pray that the Holy Spirit will dwell in us. Okay na siya, atong pangayoon, atong iampo. Ang problema ang kita nga recipient. Managingon nga ang bisita, andam, ang gibisitahan, dili andam. No, in the case of the early apostles, ang nahitabo nila, ilang nadawat mga kaigsunan ang balaang espiritu, sa diha nga ang tanan nila nga angay isitol na sitol. Ang ilang mga pag-ampo, kato silang Peter, grabe ito nga mga tao, very impulsive. I could imagine, dyan nga, ang ilang pag-ampo, ato grabe ka silpis, prior to the outpouring of the Holy Spirit. Pero sa diha, mga kagisunan nga, diha na ang balang espiritu, nag-ampo na sila og kinigitawag objective prayer. Alang sa uban. Alang sa uban. No? Alang sa kayuhan, sa buhat, sa Ginoo. Maski alang sa ilahang, like si Peter, dyan nga, oh, sige, whatever happens, sa diha nga dunay mga dagko kay nga issues, moingon siya, I'd rather obey God than man. Buti pasabot nga, ang iyang kinabuhi mga kagisunan, mahisama unta ang atong kinabuhi niya na, nga kung naana ang balang espiritu, naana na to ang kanag-iingon nga, whatever will be, will be. No? Iyahan na tanan sa Dios. Ang pagpangayo, asking, believing, claiming, kining tanan mga kaisunan, sumala sa balaang kasulatan, ato man yung ma-experiencehan sa pag-ampo. Atong itugyan ang tanan sa Ginoo. Whatever happens, kanang tanan, alang sa kayuhan sa buluhaton sa Ginoo. Higalawa naman tayo igong panahon, ang 30 minutos na ito nga pagkukabildo, mubo ra gyud kayo, manghinaot mi nga kami nakahatag o gamayng inunta mga puntos nga atong mahimong kabahin sa atong pagkinabuhi. Uban ang pag-recognize nga ang balaang espiritu, kinahanglanon kayo, dili optional nga naa siya, kung dili kinahanglan nga naagud siya sa atong kinabuhi, aron ang atong mga pag-ampo, mahimong husto alang sa tubangan sa Dios. Anay usa ka musical rendition nga ipahat sa takna sa pagtuon alang kanato. Tears that fell like rain streamed down from my heart.
to gray, emptiness led the way until I fell apart. You came to save me, to show me that you're just a prayer away. No matter Hanamo nga nakas sa mga langit, among pasalamatan ang pagministeryo sa Balaang Espiritu. Among gipangayo nga kami mausab unta, aron siya magpuyo sa among mga kasing-kasing sa makanunayon gayon, ug iyahang tul-iron ang among mga sayop nga pamaagis pagkinabuhi, labi na gyud sa among pagpakig-istorya kanimo pinaagis pagampo. Panalangini ang tananamo nga mga kahigalaon o kaigsoonan nga nagapaminaw sa pagkakaron. Tabangi sila sa ilang mga problema. Tul-ira ang among paglakaw kauban nimo kay among gipangayo kining tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. You're just a prayer away. No matter where I am, I know in my heart you're never too far when I'm losing my way. You're just If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.